na, mao. Strawberry. Strawberry. Moist. Ano ba, strawberry? Hello, cute. Isa naman di ay. Ano Len? Gina, Len? Laman, nangagbong na matro. Tudo na ko ta. Hoy! Tudo na ko sinuwa. Balak ay, kalaban ka pa. Hello, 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 hello. Live ka pa. Sa YouTube. Sige na ba? Si Pio Pio bang Kupio wala kaya wa kan ko Pio ni uli lang pa ka diri Pio. Siya diri ko eh. Ulo. Umot lang. Nga sikit-kit. Sikit-kit naglagot ko siyang gisuot. Kaya nag-jumper lang gyapon. Nag-video call mino kay naglagot si Dugay kaayo si Giselle nganong Dugay silang tinkit sige nang chat asa na. Sige na ba? Ilan? Jenis asa naman sila ni Sing kuno ang kuno balay mo si ay. Sige nag-chat si ko mga alas 8 dapat alas 8 na sila sa Digos. Gani. Gusto makakuha ng mga dagkong putulen. Bukit sige ka pug jumper kit. Nag-jumper ba? Nang kanang wala ba? Mo to nagsuot iyang gisuot kay katong kamerse. Hello. Kamerse nga kanang kuan ba ito kanang diri tama kanang dito bitaw diri tama no short ug kanang kuan. Tama rin niya. Dugay katong payat man si Merce. Oh, na sa kapatagan. Sinuwa ta. Kasi nangatuto sila sa ilang resort, no? Tudo daw. Nakakila dito no. Ilen! Ko. Guys, daghang giglamok guys. Pa ako sa lamok guys. Oh. Nate ba, gilamok na namin pinaabot rin. Gilamok namin pinaabot guys. Wa jud tan-aw guys, maski isa. Hello, hello, hello. Nagpapuyo nak, nausa di ka nak. Seron. Pangino dito. Hi guys. Kakulisa ni mata niya. Guys, nagkadaog loto guys. Hi guys, ilabay na ko ni guys. One. Di kay kuan ay, di kay hayag lagi kayo ay. Awa guys. Ano ba ni? Trust. Papuyo da seron. Grabe ni mata niya. Halo Daday, dah pinakan lagi Day. Day. Okay, ang mga ulo ni Ilin din, nagkakay kinapkutan. Ha? Yung mga ulo rin kay kinapkutan. Eh, gusa. Ina na ko. Ano ko? Sa'yo na nuwa, ay Ellen. Gusto yung ulang gabi, no? Ay, takbo. Ay, dito ari sa ana to. Kasi, seron na buwang ka seron. Ang sarili na.
Ano ang kalimutan eh? Ba't mo lagi ka na siya ron eh? Ah. Ato ba may apang? Mamunggo lagi na siya basta naa diri ay. Ganti no? No, sukun sa rin may baulan. Daday. Ay, Buklay na di oh. Pwede ba naman buklay Magod God? ko pa. Eh, kapras ni. Dula ni Noah. ay, Pras, Ay, magdula kamalubad ni pa. Noah ba? Uy, ang tiin. Kabi jud kay siya no. Ang isar po niya katil may kabi oh. Sarap dyan. sarap ka din yung tabi. Asap din na. Mura mag si Jesus. Mana bisa sa lakaw Ah. Ano to no? sa tabi. Oh, uy, isar. Ala din kabi di. Nasaan pa ka kabi ha? Baklay daday. Kabi kay day nun saan ang tiila day. Luwat lula kay day. Day ang tiil day nato diha day. Timana day. Wala ko sa tiwa no, lawak. Lawak. Pa! Gamit ko sa 8-ball pa. Tara! Gamit ko pa. Tara, kapres ng dula. Balu! Urot na ko. Ay! Urot na ko. Go, go! Urot na ko. Oh! Yawan mo na be, dito mo be. Dito mo. Dito mo, Seron. Ang hali kong uban, guys. Okay, super duper. Ang daming uban, guys. Sayang ano oy? Ha? Sayang. Sayang? Iganga eh. Sayang nga oy! Bye-bye, guys. Bye.